until now, El, yung pasensya mo napakataas pa. Ambot lang. Parang, Si ambot lang eh. Basin mo, kalit ra ni og kagamay kay Oy, usahay lab-lab. malab. oh, love, ayaw, love. Pero nakarindot man good bang kay sa mong 3 years ba walay cheating issue bitaw like. Wala na sakban. Joke ra kay grabe pa ka. Kung masakpan ka. Ako, anak, di ko buang. Pero open account kayo. Oo. nice. Katuisan niya ka, konti na ko ma-open. Na daw ning greet niya, ex to niya. Hala. Happy New Year ninyo Hala. na overdose. Pero, anak ko nga, di ba- bantog na din, magmaydi-maydi na ka din ha, pero dili magukay ko inana ka, siluso ka, Siloso. kaya sa una nga, silusa ka, ayaw ko. Karon dili Siloso. na. Kanang murag pugngan ka tanan, ana, maglaag mi sa barkada, ayaw, ana. Karon, maglaag mi sa barkada, babe. Okay na. Nakaw, okay ra dito. Kuyugon ko. O Nana diba, ba? ganyan yung Nana. nindot. Kung gusto mong lumaag, ubanin mo ako. O Gani. diba? Pusay kapuyon man ko. Tipo siya mula ka, himong kong driver. Overdose mo po ni siya. Pero hindi ka uli, doon ka talaga aapil ka sa tapok. Anak yun. Kaya malingaw po sila sa ako, adin magtabi-tabi mi, ana. Nana ra mo ang kinabuhi. Sa inyong relasyon, sino yung mas selosa? Ako. Ala, mas selosa ka. Abot lang, ano magsilos ka eh? sa una raman gito. Pero karon wala na. Sino ang mas lambing? Siya. Like, anong hinihimo mo? Amo mo gong pamilya. 1 hour na po ni Ron. Kay, kanang lambing jud kay siya. Kanang, bisan pag bunalan mig taman sa mong papa, nagkakadlaon ana, mo mag-sorry na mong papa, tapos istoryahan mi kung sayok na mo. Hala ka nindo. Inana, dili mi Di mo magtanong og kalagot. dili magdugay. Kung doon ka naaanad. Dito ko kay lambing jud kay mong pamilya. Maski akong kuya nga dako na ko gusto-gusto pa na sa akong papa. Di ay. Maski ulitaw na inana. Mo nang sa iya ha lambing jud kay ko. Then balag suko kay siya. Ako din na siyang gakson din. Nagmaana, gakson ng Japon. Hangtod nga malumoy din na siya. Malumoy na yun. Malumoy ka na. Isa ka na kamatis, kumuto na malumoy man na. Kaya og dili nagyapon sa malumoy, pisato na lang. Ka-basic naman di. So after niya nalulumoy, ayun na, nagsisimula na natuloy ang ano. Mawala na din ang kalago. Alright, so kinsa ang mas grabe mo away, pero siya nagyapon ang musuyo. Siya. Ikaw yung Rose nag-uuna. Lien. Ikaw yung nag-uuna ng away, pero Baon ikaw lang man din yung kay ka. susuyo. Okay. Mingo Ma-pride ko kay man usa gud ka ko. relasyon nung Ay, ma-pride si Elva. ma-pride kay Kung na siya. makasugod na siya upang luod, mangluod ginagila siya. Luod na siya. Until nga mo una na ka. Lambingon lang. Lambingon na din mo. Wala ko nakahinumdum o ka ng away na mo nga siya mo yung lambing ay. Ikaw, Jud Pirmi. Ako jud. Kasi ikaw man yung unang mimingawin. Di man good siya ma. Usahay pod. Dili lang usahay ka mag-away kay mi. Nami mo chat promotion. Hala. Nalisod mo kay ko. Maog yun ni way ba para mag-okay na. Bib, nabi ni chat ron. Ya, sirok mo kay kwarta. Samdi dali ba kay ko ano yun? Kwarta na ni. Wala din. Ang dapit dia. Mana. Una na kwarta na ni si Elva. Bahala na niya akong na pride. lang Oy. nonog kalit niya. Kana pong sa public me. Ikan mi kanang nag-away pa na nagtaw. Di lang ta magpinansinay. Agoy kay naman po yung mga fans nga mo Picture. pansin. Magpa-picture. Mapugos na lang kog tingog niya sa kay. Gidana lagi. So mauuli kayo. Maguli na lang mi. Pero amo ang akong kuan sa iyahag yun, wala pa mi nag-uyab. Babe, ug mag-uyab ta, babe. Bahala pag bati kay atong batasan ug magbulag ta Sabton din. Maura nay hinungdan, maura nay rason, dili cheating. Okay ra magbalik ta, pero og cheating issue na gani, ug mag-cheat ka sa kuwan. Hindi na yan pwede. Masakpan ti ka, bahala pag muluhod ka sa atubangan, dili jud ti ka pasayloon. Wow! Ana ko sa iya nga. Ako po, ug masakpan po ko nimo, bahalag Ay, magkuan ko buko dira pasaylo, sa. Ayaw jud ko pasaylo kay utruhon ra gyud gyapon ako na. Mao nang nag-careful mi bahala pag mga bati kay mga batasan ipakita na. Ayaw Sa jud kay ayaw nang cheat. cheat. Di ba? Murag yun ay Bahala na kung gagawas yung mga batasan ninyo na napakabati. gani. Ang importante, hindi kayo nangingita ng iba, no? At ayaw least. jud il kay. So may ganyan kayong mga sumpaan hanggang kamatayan. Kay mang cheat ni siya inag Pero ayaw doon, di siya dun makalakaw black ayaw jud ti ka daw sakit ko dublan wala lakaw na. Di ka masagot nga mawala siya nga way hubag. Hayop Bagan ka. Ana ra ba siya ayaw pag overshare bib ha. Ko dili lagi ko. Yeah, so this is for you, ha, Rose Lien. Kanus-a mo na-realize nga mas attracted ka sa babae? Kuon.
bata pa ko, naapatingal ko sa grade 4 na ko na-confirm. Nababalaan mo na talaga na. Kay sa unag, di ako nga, dili, ang ako mga classmate kay, nasa like crush nga laki ko, wala, lagi ko yung crush nga laki ay. Ano ko nga, niya, kay na-attract ko atong mga pikas nga mga grade 3, mga inana. Di ako nga, lagi ko gupuhan, lagi ko ano niya ay. Then, magpapansin ko niya, inana. Pero dili gyud ito nato ka Grade 4 pa ka ato. Oh, grade 4 pa ko taki na kaayo. Naigat na ka grade 4 no. Dayon kanang mga artista Diba dapat- sa ko gupo. Di ba dapat grade 4 tayo? Ano naman tayo? Nagdudula pa tayo ng Kay shakay. dula lagi niya ako mga classmates sa una kay mga taki na amang sila mga crush. Oo, natatakdan ka. Oh, then isungog-sungog ko nila atong isa ka laki. Di ko ganahan yun. Nagusapa mo dira oy. Oh, then kanang makakita ko kanang sa TV ba mga gwapo. Oh, jud kay niya oy. Then na-confirm na ko to nga naadyo ko yung crush katong na ako'y naila nga babayi. Syaro kabo magtigway ko og kabaw. Gusto gyud nako didto gyud ko sa kilid sa dalan. Kay para og muagi siya kay naram siya speakas baryo. Pag muagi siya, makita nako siya. Then magtagad ko maghapon didto sa kilid sa dalan. Aatangan mo talaga. Kay aron nag-agi niya makakita na po ko niya didto na ko na-confirm nga lataki jud ko ay. So crush mo siya talaga sa una. Oh, crush na. Suko si Elva. Ay, Wala. Wala din. ay kasuko lang kay sa una po bulingit pa po kay kaate. Wala mo may nag-ila po, oy. Grade 4 ko then pagka grade 6 na ko dito na daghan na kay ko crush. Nagsunod-sunod na. Asa mo ta pagka grade 7 taki na kaayo sayo na kay mato eskwelahan kay sayo man po kaayo ang crush dito na dayon Diba? maghihipi Ito lang mga kagaya mo na tumboy kay kanang ato yan iskon pa choy-choy ba yan. Grabe mamurma. oh yung pasikat-sikat Oh, pud bitaw nana ko Ginoo. Abot na lang yun. Tapos, nung nabalaan mo na tumboy ka, ano yung reaksyon ng ano mo ginikanan? Kuan pa ya kay ako rabi sa kababayi. Di ba? Nalaki So, pa nawawala jud, pa yung na-half babae cook nila. pa jud, oh. Then pagka kun ato nga na kuan po nilang mama grade 10 ko ato nakauyab ko. Anak ko nga ma dito jud ko niya. Ko ma. Kulba na kay ka. Ma. Di ba ang isog mo naman no, na nakaya mong isulti? Bintar man sa akong mama raman. Open man kay ko sa akong mama. Then kuman dadun ba na ako kung uyab diri ma. Na nagtuo siya lalaki. Oh, wala siya tingog din. Bayi baya ma. Tinga dito si mama nako. Diri. Dito na. Nakuha na Akala mo talaga masusuko siya? Oh, abi Or na ko. confident ka na masasabtan ng mama mo? Abi ay kanang confident ko nga masabtan sa akong papa ko mahadlok. Mahadlok. Oh, Tapos yung papa mo, ano yung nasasabi? kanang wala ra kanang turag patay mali lang siya ba? Wala siya kabalo na. Then pero ato nga time, anak ko nga ma, mo ni akong uyab ma. Then anak siya nga ay pag ulaw-ulaw din gipaamin niya dito ko nakakon nga lo. Kung nagidawat ra ko nila nan. Ang lami-lami sa pamati no na yung kung ano yung kasarian mo dinadawat ka kaagad ng pamilya mo. Yung iba Wala biya, hindi, kagikumot ba? hindi biya tanang mga kagaya natin na mga member ng LGBT ay parihan natin. Yung iba talaga hindi sumusugot yung ginikanan, binubunog, pinapalayas, 'di ba tinatakwil sa pamilya. So napakaswerte natin na dinawat talaga tayo kaagad natin pamilya kung ano man yung kasarian natin, o 'di ba? Pag-il. Siya na si Ilir, straight man ni siya. So maibog sa una lalaki jud ka ma-attract. Lalaki, oh. Ludon gyud siya sa unag bahay to bayi. Lalaki akong diyang uyab sa una din. Di ko ganahan og pareha nila man. Di man gyud, di man. Gilitok yun. Ko na sa una high school ko. Ako, di ko mangyab tumboy. Karon kay murag kaon Di na mo ako. masulti, Di oy. gyud ay maayo nga mo. Kung ihit na kuan bitaw ka sa oy. gugma, wala jud kay pakialam mo kung saan ang Gani. kasarian. Basta gugma na imong lihok, di ba? Pero wala makakanagmahay. Wala raman. Grabe kay wala naman. Feeling na ko nani siya ipagmahay pero walupon man. oy. Wala oy. Ay, Ang pagmahay alam mo yung tao hindi aabot ng 3 tuig kung may Yes. pagmamahay. Kasugod pa lang, di ba? Dinesisyonan niya yan oy. Binarugan niya talaga na dito ako malipay. Sa iyo siya malilipay. Yampo po na ko na siya. Ampo mo nimo nga. Sa una atong basta kanang kuan Sa ko una na murag broken jud kay ko ba. Then ako Lord gusto ko nga makauyab og kanang 20 plus kay 19 pa man ko ato kay feeling nako matured. Di kapoy na ka na mga bataot. Oh, kay bataot man kay to ako ang So na-ex makuyab ko. ni mo ni Rosel. O ni Sus Elva. kay naka-realize ko hala nakakuan ko nga hala pila na edad nimo 20 siya ato pa ingon siya 21. Lipay kay ka kay gitubag Oo, na. gitubag. So matured na imong una-una. Ay matured jud ni. Wala na ko gi-specific ang akong giampo. Ana, dapat ana dito, Lord, gusto ko makauyab Lord og 20 pataas ang edad matured. Kay mas Wala ni mo mature. na ampo ng apil ang matured. Wala na ko na ampo. Ay, Kung nahuna ra matured yun yung mga 20 plus. Ang ending. Bataot pa kay mas Mature siya, Bwang.
Kuan gani. Pero at least tinubag yung ampo mo na 20 plus. Natubag tanan. Wala lang jud ang matured. Ang purpose nga 20 ang edad, wala na kuan. Nakuan kay ko kay mas matured pa siya nako. Manguna-una kanang. Like sa financially, Oh, inana, mas matured pa gyud siya bang. Ano mas ko na? marunong siya magtipid, Unya, ganyan. Oh, inana bitaw day manghod pa biya manghod pa kay nako siya ba. Mas dili siya magselos. Oh, inana, as in matured kay si Kuan Rose Lien magud gyud. ang kanang siya magud wala siya ning agi og relationship nga taas, murag pila ra gay ka months lang. Wala nalimot na ko. Basta Limot-limutan ni sa kabalo ko gilista to nimo. Ako mo ni agi ko kanang relationship nga Yate lang ilista ang relasyon. Joseph 2 months. John Mark 1 year. Sumuka na. In-notes, John. Notes jud. wata kabalo basing taguan nimo dito. Mo to nga pag uyab na mo, lahi na ako. Mas kabalo na ko mo dala relationship. So, kaya mo nasusulti, mas matured siya. Mas matured jud. Kasi siya. mas daghan man siya karanasan. Then no? aside po ana buang kana bitaw magkuan sa kwarta. Nahira siya kay ako Pataka. Oh, asagad. ano man niya siya kay nakakuan og kana jud. nga kwarta para diha nga Ay, para luto, grocery, ano, grocery uy. gyud na Parihata, ay, niya. ako kay mag-grocery ko. Basta nagdala ko kwarta, basta unsa na kong No, puniton. dili siya inana, kung ano yung buwang-buwang. nasa una-una na paliton, yun lang. Ilistan niya daan tapos luto, ug usa to nasa listahan mao ra gyud to then sila gipadala ana siyang mamag 3K kada bulan para sudan gyud na nila. Kibali 100 every day. Mababudget niya. Mabudget jud na niya buwang kanang 3K sa isa ka bulan. Like Ay, 100 ginoo. sa isa ka bulan. Duha sila. Oh, duha sila siyang 50 manghod. kada Na-budget talaga nila yan? Oh, then magpalit siya og isda like balik 100 tapos prituhon niya na- as in makuan gyud niya, ma-budget jud niya ako kay akong kwarta imbis kana nga kwarta gilaan na para grocery. Kato bitaw walay apil murag makuan pa nana bitaw ya siya dili siya nana. Anak kabahog tiil man gud nimo kay masikag lantaw ng mga live nga mine matingala lang ko babe kuyogi ko babe adto ta dito babe kay na ako'y kwaon nga order babe ipang black ka na ako na magsigig live nga sige kagakuan Masuko siya ana kanang nana. inana ba kay pag nakay kwarta ug unsa lang kay in case magud emergency wala kay makuot. O, diba? Hindi ba tanang tao biniyayaan ng ganyang klaseng ano ay? Kay ako pud mura po kog na mama sa ako ang manghod kay among mama Kaya pala. Na-practice ka masyado. na-practice kay ko mo nang mura kog na mama sa akong manghod kay akong mama na abiyag Manila. So chat lang nga kaon na mo nana lang. Pero So from the start, ikaw na talaga yung nagbabudget doon sa sa pamilya nyo doon sa balay. Kaya nadadala mo talaga hanggang ngayon. dili ang nga atong time nga ako na joy nagunit sa kwarta nga gipadala ng mama tong bulag na sila ni papa. Kay atong sila pa si papa may mugunit sa kwarta na. So syempre kami wala mi kabalug unsaon pag-budget. Paano mo na balaan kung paano mag-budget? Na, ano mo lang? Sa kwarta inana jud ko buang ay sa una hilig kay ko kanang mga alkansya unsan pagtipid kanay maura ni akong gastuon bahala pag gutom kay ko karon basta kay maura ni akong gastuon Inana siya. bahala pag di ko kakaon ana basta kay ang ug dira ra gyud Nakalimit yun. ana ka pait lang alkansya ko sa una kung manghod puy tiglugit Baka-relate sa ana. onya grabe kay kuan sa kwarta alkansya nga bamboo ba. Nababalaan mo talaga na nakakuan. Naapa ko sa pikas balay, natingala ko ning tingog man ako sa dagan ko dito, dagan paglantaw na ko kumangod ga ana na eh. Nagadahan Kay gunting pa niya ang 50 kay para di daw mailahan nga ako Dili na madawat ako kayo. Diyos ko Ginoo. Bright yung mangod na siya mga diskarte, no? Overdose pa to siya mo to nga nana pag budget yun. Sa una ug unsay sudan sa buntag mo na panihapon. Napay usahay ang isda ipon. O tagtulo-tulo tani ha. Oh, inana. Tulo-tulo Sa ni. BH. Anong sakto man ka og unod ron? Karon naman ko ning dako kay Gara kanila. nakakaon kay. Ay, Mas mato dito libre ni kay kuan. Vlogger kay Kani pa. vlogger. Oo, kaon sa kagtaman. Kaon ug taman. May kausaban na dyan, no? Ngayon mo lang mararamdaman niya na importante ka talaga masyado ba kapag nag-ano ka na, naiilhan ka na. Kana Kung saan ka umaadto, imbes na magbabayad ka, yung uban, hindi na nagpapabayad. Uy, ayaw na daw. Ana. Nay discount. Pero hindi, As in, ato mga panahon. kahit hindi mo i-promote, alangan naman, ako boy, negosyante kinsa magkalibrehon, no? Makaingan. Because gansi-gansi lang kunin mo. So ngayon, na may pangalan ka na, may gamitan man ang tawag dyan. Gagamitin kita, humanda ka. Ginamitay lang. Pero okay naman gyapon kay ang ilang gihatag, ato pong suklian po. Pamaagi talaga sa ano natin, pag video na lang. Ana nang sa una gay kanang Jollibee, kanang wan pa biya ko ng katilaw ana, grade 8. Grade 8 ka nakatilaw.
nya pinadala pag ito sa ako ang tita. Dayon karon murag pwede na maadto kuan. Oh, di ba napakalami na ng kinabuhi yung mga butang ba na akala mo pang dato lang. Dinha ako nakuan sa una buang kaining. Adna mi og pergola sa una. Ikuyog ko sa ako ang pamilya sa akong best friend. Nangaon mi dito natingala ko lahi lagi ilahang kinabuhi ay. Kana inana ba? Natingala ka. Lahi lagi dagko lagi kay sila pitaka. Nana, mag-observe manggug ko sa akong palibot ba. Wala dili jud ko pwede nga diri raw Dapat maningkamot ka talaga. Muna ana sila nga makahuman ka na si Inday nga laagar magkay na. Tagaras 12 man na makauli o sila kabalo na nga nang wakwak di ko ato. Pero ngayon, kung aadto ka talaga sa mga mamahaling restaurant, kaya mo nang magbayad. Dili tanan ay grabe. Dili tanan kay akong budget, dili man dira. Like ano ba? Kung Ay, kumadto? if ever lang challenge ka na magpapalit ka doon ng mamahalin na sudan, kaya mo na. Kaya na. O hindi kaya sa una, no? Dili sa una sa ko Ginoo na barbecue tagduha ra gyud in town. Uy, Ginoo ko. Jeez ra. Inaano ra ba murag Kapilan man imong tila ang tulungan. Ano ba? Tuslo pa ana na. Ana na lang. Magsalig na lang sa sabaw. Alright, so this is for you, Elva, ha? Yeah, so before, so syempre, hindi pa kayo nagkaila-ila. Nakauyab ka og lalaki. Yes. Katawa siya. Akong Gikilig nga ni. Mahadlok siya nang malain ka. kuan yun nga na uyab ka tong senior high ko. First love. Oo. Wala Wala pa mi nag-ila ato oy, wala pa mi nag-ila. As in nakuan jud kay ko niya. Kato siya nga lucky. So nagbulag kayo, syempre. Then Inom tag tubig. Nagselos na. Si Rose Lien ay hindi selosa. Si Rose Lien ay panindigan na to na, Si Rose Lien ay panindigan. matured, di ba? Pero wala na niya gi-share sa ko sa niya. ba senior high ko ato nga. Pero siya manggod kay manghud. Ambot hilig ko og manghud na ako. Ay walang kayab nga magulan ako. Senior high ko siya kay high school. High school pa. Pero na-attach kay ko niya. Kanang nagugmaan jud kay ko niya before. Before. Oo. Si Rose Lien ay matured. Si At Rose Lien ay hindi seloso. selosa. O seloso. Oh, before. Oh, dayon. Like unsa ba eh. Nangita na siya ipuspos. Pila nakakuan ko ana. Ito na nagka. Ha? Taga. Unsa? Taga daw. Ibog yun. Ay, ano? Ako po mag... Dili. Oy, si Rose Lien ay hindi seloso. Mature. At mature. Kato lang. Okay na to. Kaya Gani. murag nawala na ang pagka-matured. Dahil nagabalaw naman ko ana. Ako ba siyang sungog-sungogon. Mo to hinihimo niyang palagot sa'yo. Dili man ko magselos. Like, makuan kay ko ba kanang kanang makita na ko tulo mo. O din ay mo first love lang. Pero dili ko ingon nga Oy, magselos di ba? nga. Kung past niya na yan, wag mo na ganyan, i-appeal sa ano yan, usapan. Kasi kapag aapilin niyo, dyan lang kayo mag-aaway. O, di ba? Titak na si mong utok lang. Ako malagi Ano mo ba ko si mo dili mo. Dili mo good. Okay. Ano yung nag-udyok sa'yo na sumulod sa ganitong relasyon? Before niya na ako nailhan pod nga bayi. Kachat-chat ug hala ko kiligon man ko. Sa bae? Oh. Pero ato nga time wala pa ko ka move on sa ako ang ex nga katong laki. Then nin-try ko ba hala kay gikilig man ko. Moto nga ako ning-try ko. So kato siya, tumboy sad to. Ay. Sad. Then after niya si Rose Lien na day. Murag sa iya ko naka di pud ingon nga kon basta kay sa iya ko una naka-feel og kiligon nga sa bayi. Siya yung nag-open, sa iyo napunta. O, di ba? Kanindot. Siya mo nag-open parenthesis, ako nag-close parenthesis. Ang daming nababalaan, no? Alright. Yeah, so syempre, hindi pa talaga masyadong open sa tanan. Masusultin natin na may may kausaban na, pero hindi pa talaga tanan tao nakakasabot sa mga natin, no? Sa mundo natin. So syempre, isip mag-uyab kayo, babae at saka tomboy. Siyempre, nakakadawat kayo ng diskriminasyon or wala? So far wala pa man. Sa akong family wala. Wala. Friends, wala. Wala pod.
Wala nakapakanindot ng ano ninyo, ng cycle Wala ninyo pa kay mi sa gyud kinabuhi. na dungog. Siguro Like- sa mga comments siguro pero di mo gud kay mi mamasa pod. Ay, hindi man yan importante. Yung Gani, yung mga hindi natin kaila, wala na akong pakialam dyan. Pero yung, ang masakit kasi, kapag madudungog mo sa mismo mga friends mo, sa mga kaila Kana mo, pero wala yan, kami masakit. ka-experience. Hala, Kaya akong wow. friends buwang ganahan kay sa iyaha kay malingaw man sila. Pero yung friends, ganahan po sa iya, ha? Imong friends? Oo. Imong pamilya, ganahan sa iya, ha? Mm. Imong pamilya, ganahan sa iya, ha? As in buwang atong una. Imong mga ayaan nga mga suyaon, nakayaan nga suyaon. Na daghan. Mga kaliwat. Oh. Ganahan Pero sa iya, wala, ha? wala na sila nako kanang lahi na sila nga universe ako. Ang importante pamilya nako, mga close friends ran. Sa imuhang mga kaliwat, ganahan sa niya. Oh, yes buwang. So far, in 3 years, sa inyong relasyon, wala kayo nakadawat Oh yes, ng goods discrimination. kaayo. Kay Naku, makadungog nindot. po dugo yung baba. Nakuan gani kay ko buwang kay nakoy ayaan nga kanang Stricto. oh strikta kay siya murag against kay siya anang mga inana bitaw. Oh, like, kasi ako, naagian ko talaga yan, like, di ba, mga bayot. So, syempre, ang sinusulti talaga ng mga iyan, pangwartahan ka na imong laki, ana. Sa inyo, hindi nahihitabo yan. Wala. May magprangka talaga na, Wala, Jud. As in like nadala na ko siya dito sa amo ang kaliwat sa Tambulig nga kato nga pamilya ka ng strikta yun against ano minana pero nadawat. dawat kay siya like atong dito may What? gusto gyud niya nga gusto nila nga mo amin Balik kay pa siya din siya. mula og Balik mga na, buwan mi dito kuyugon gyud siya inana bitaw din akong papa gyud buang kay una niingon gyud siya nga di gyud siya ganahan nga makauyab ko og inana mga Sa to, tumboy. blats. Tumbang Tumbang lats. lats. Tumbang lats. Di gyud siya ganan tingala ko nga first time na ko nadala si Rose Lien sa balay. La okay man kay siya bangong wala jud siya istorya as in mainhan ni may mga ginikanan kay pag di sila ganahan inig mo uli na gyud na prangkahan jud ka. Ito dala dali balik ha, kay O tigbaso ana, ko. nya wala man jud koy nadungo nya palangga kay siya sa akong papa ug sa akong mama. Like Ay, atong lumay. didto mi. Oy, speaking of lumay sa una pod, mo nang Ano po, check mahadlo agi ko sa mo. lumay. Di mahadlo ko mo adto sa ilaha kay sa una sa Manghimo ay last sila na ko lumay. nga relationship kanang Lumay gignan ko nila nga nang lumay daw ko na ko silang anak. Nya sa una pod kay ginagukod ko ato ilang parents, kanang inana ba? Parents sa iyang ex. Oh, parents akong ex. Na hate kay ko nila as in mo nang pag sa iyahan na. Gusto na ko kanang tago na lang kay mura ko na trauma ba. Nya, Nga ma-open na ka sa parents. Oh, so kakita pa jud ko siyang tatay nga dakuon biyag lawas siyang tatay. Kani isa na Ay, jud ko ko, ano kawalo ron. pa ni ron. Oh, then atong time nga dito ko gikan din. Anak ko nga call, uli na ko call ni siya. Pagdalag humba day kanang anak ba ning tingog ba dito ko hello thank you Lord kay Manda. kon ana kay mo po na akong giampo nga Lord kanang dawat ko Dawaton. nana kay Lami, biya kina sa pamati ka, dawaton ka sa pamilya. nabitaw di nakasulungon. Nakasulong-sulong. Gani. Okay kay ba kay sa iyang family okay pod kay din sa kuha pod. Like, Isa din yan sa nagpapaligo ng relasyon ninyo, yung dawat na bito kayo ng pamilya. Kaya kung magbulag pa kayo, sayangan naman gud mo do. Dawat na biya ko ni kuan angkol. Then magsugod na po ko sa uno. Bidili na lang ko, bahalag maldita ni, di ba ana? Gani ang kontra na ninyo inyo na lang mga kinaiya. Yung mga batasan na lang kung magkakasinabot kayo. Ikaw man dato kung gi-interview nila. Gani. Sulod siya. Sulod sa mo. Ikat na lang to niya kat. Di para inyo ha, man itong duha. Muna nakabugti. Ikaw rin sa'yo pa to di ay. Siya may ikat. Ikaw na yung makat buang. Kanindot ninyo, oy. Mamili, magud po make circle of friends buang. Like inaglantaw na mo nga, ay grabe na overdose po kalibakiran naman. Kasi yung alam mo, yung batasan nyo, first impression ko sa'yo, nagkita talaga tayo ba? Napakalisod mong i-hate kasi parang positive ka palagi, no? Mo bitang daghan kay ganahan niya Dagan kayong buang Jud. malove niya. Like maupay pa tayo pag ilan nila. Murag ganahan na kay sila ni Rose Lien kay malingaw lagi kay sila. Sa night time nga, siyempre sa lesson nyo, night time nga, almost na mo give up. Like, undang na yun ako, oy. Ay kana bang kanang magrabe na ang away. Namundang na ko, oy. Sa matag-usan ninyo ba? Kahit hindi nyo sinulti, pero yung sa utok mo, dadagan ako mo. Undang na ako. Siya man pod ba? Ako na. Naabot ka na nga. Pero pagkatiod-tiod, Mawala. Undang ko Gani. patay. Yes. Inana gyud ako ang mauna-unaan. Di ba? Termiro, kung suko pa tayo. Kanang suko pa undangan kayo ako ni, ba? oy. Like Pero kapag Pinako, medyo oy. huhupa na, makaingon biya, napatay. Kaya masahay ka na masuko kay ko. Magpalit din na siya Yakult. So Yakult lang pang pakalma mo. Mga pagkaon, mga biscuits din. Leslin, oh. Ikaw po nga si Rock. Ay, sabi rin, kung kaon na na. Paglakaw. Kaya itong balot, dagko, nagtag piso. Ano siya?
Rose Lien, balot. Then ano siya, di ko, oy, ay dalan to sa inyo. Lagi na siya makaon. Tapos hawa ka. Ikaw, nasasabtan mo na yung daga ng... O, dining uli ko. Pagbalik tapos Tipakan na lang tingala nabilin. ko na ang tipakan na naman sa lamisa. Gikaon din ningan. Sarap mo diyan. Lahi manggod ko kay paninana patan men siya nga di ko na dala dito sa inyo. Dili gyud ako na pasagdan na gyud ako na dira makaon niya sa dili na ko tumanon ang iyang giingon. Ang ending, gikaon niya. tipakan na lang nabilin. Tipakan na lang sa lamisa. Oh, di ba? Ikaw maro jud ka ha. Di libre na pud baya balot ikakanang pa. Unsa ang inyong pinakagrabe nga away? Para na ako kay katong gibiyaan ko niya sa dapiwa. Nagklase mi ato tapos anak ko nga babe liko din he. Dire akong sa pud na flat man gud Ah, among na-flat ang motor motor. buang Nagang sidaan. Flat. Ay, na-flat ang motor. Oh, ya. Among eskwelahan sa Ay, wait, Dapiwa. naana ka sa dapiwak. Nagklase kami mi. duha. Nagpaapas ka niya. Wala. Wala. Klase mi Duman buang klase. sa Dapiwak. Oh. Tapos, namuhi na niya. Among sila na to kay patangas binan sa Dapiwak. Like, sudlunon jud kayo. Dayon, na-flat among motor anang hapon. Then, gabaklay min. Duha niya. Gauna man siya. Then, pag palugsong na gyud nga kanang sa highway, kanang maagian na to, paingog sindangan, wala man gugukita niya buang-buang. Asa siya ning liko? Moto nga, una man siya ning lugsong. Dayon, di kay una ning adto-ato. dito na siya. Iniglogsong buang-buang kat nay highway nga paingon og sindangan then nay paliko diri na amang goy mamulkitay dira nga part. Then nagtuo ko nga diri siya kung diri man gud nga part kay pauli na palugsong pauli sa Dumingag ana nya daghan man kag maagian nga mga vulcanizing ba. Moto nga wala man ko kita niya og asa siya ning liko. Diri siya ning liko. Ako po diri. Tagsa mong motor? Gabaklay ako siya gadala sa motor. Perti na akong baklay nga kanang wala biya kanay balay ng dalan sa Dapiwak. Kanang paingon na gyud sa Dumingag. So wala kita niya. Wala jud ko kita niya. Moto perti na akong baklay layo kay ko gibaklay ko. Nagbagot-bot pa ko asa naman ni si Rose Lien ay gibiyaan man Lagot na kay ka. Sus naram na siya diri ning liko. Dool ra biya ta kay ginik anak nimo mao na unta. Wa man jud mi nagkasinabot. Moto nga ning gipasakay ko sa mong classmate. Moto pa ngunit nami paingon nami Dumingag jud sa sentro. Hala wala man jud mi naagian nga daghang mi naagian nga vulcanizing pero wala man gyud siya. Naabot na ko sa mong biit sa Dumingag niya. Wala pa day siya. Moto nga si ikaw na pod. Kita na may sub. Dahil mo to nga kanang dilago tayo ko niya wala pa mamulkitay running flat na lang nako bahala ning motora. Then nagbalik-balik pa jud ko dito sa Dapiwak sa amo ang eskwelahan kay Tigipangita gid mo ko siya. gipangita perti na ko balik-balik. Mama, Wala pa rin nauso ang chat ato. Walay Walay signal signal. ang Dapiwak. Wala jud ay. Okay, taga diha man pud akong laki ron, wala siya signal. Ano, ha? Pagpaabot pa tagmamuhi, kapuya oy. Ay wala pa jud ko cellphone ato akong dala ato 5 pesos Ay kay para naanak pahangin. ko. Di wala jud ko yung kwan. Hala wala mo yun siya. Perti na akong kurba kay basin niya gibira na sa kilid. Kay anak ko niya sakay Basin na lang niambak na babe. sa pangpang. Sakay na lang sa motor kay ako rang ituklod. Kay para magdungan mi. Ay ayaw na. Liko una dito mo sunod dalagi ko ako. So, karbo yung karbo. Ning anak ko. Diri ha liko kay nara diri ang kwan vulcanizing shop dala siya. Lagi. Oo to nga wa man jud ako nakitaan ba. Hapit naman na magngit-ngit niya. So pag uli nimo sa boarding house. Nagtagbo pa mi. Gilapas na ko siya nang ulam kog motor kay mubalik at ako og Dapiwak nagsugat man mi sa kuan. Suko na kay siya. Suko kay siya buang-buang. Ano Suko jud ka. Dahil mo di ka sa mga kikan. Ana jud ko ato din. Kabalo ba kapirti na ko kulba na kay Bwang dayon kanang bitong nya usub ya kay sa una nga kanang kaut-kaut mga gipangrip mga inana lahi na kay akong nauna balik-balik jud ko balik-balik ko naratol na ko din ning adto na po ko dito ako imposible po kayong nagbaklay si Ilba nga maabot inani kalaya unya pila ra ka minutes ang gap. Una-una lang gid mo ato nin sakay na lang to gruhan. Feeling nako ning sakay jud ni sa lang gibiyaan jud ko ani perti na ko ana Ugot yaya na kay mo to. ka. Ugot na kay ko ato lami na kay pa ako ang ligid. Pagdulhog. Terang pa ako ng likid. Pagdulhog na ko ana mo pay pagtungas niya. Ana na siya. Ningisi-ngisi pang amaw. Samot ko kalagot ako di sa kagikan. Wala na but ganina ra ko pinangita nimo. Gibiyaan ako siya. Unsa naman siya? Wala katingog. Pag-abot ko sa beach, gipaslak na ko iyahang mga sinina. Ipalayason mo siya. Gipagawas na ako. Uli dito. Ay, naku na. Pwede na kong pagkita kayo. Tungod to sa kong kalagot ba, o kakulba nga. Tapos unsa man siya? Ano siya? Wala mo ko kabanon. Makik-argue pagit siya. Wala
Wala ko kabalo nga kwan. Ning sinyas ko nimo. Nga dinhi taliko. Dito ka ning liko. Sakay pa jud ka. Wala na adong pamibyan. Wala naabot kag BH. Una-una, grabe, nasuko naman yung tadin. Una-una nako, nganong mo padayon kag adto sa BH nga wala dili man jud ko mulakaw or mo sa boarding house nga dili ka kauban. Nya ikaw nakaulay na hinuon ka na ni guro kasi mo kinabuhi. Matagati na mga away ato, matagi pa. So wala gid sa ning layas. Ano siya, di na ako ni madala akong gamit. Dadaan na tanan. Ay, nagbilin eh. Nadaghan kayo. Di na ako ni madala ang gamit. Basta dadaan na tanan. Kasi magpatabang pa sa nimo. Yahay kay ka. Di pagit mga aswat. Pero sa adlaw na yun, hindi talaga siya lumakaw. Ning uli makatulog. Ning uli ko Pero dugay bilin pa niya kayo. iyang mga gamit. Gibilin ako. Char. Buti Buti na lang sumugot ka na ibilin yung uban na gamit. Ano, paglabay dyan ako. Butang na din sa gawas. Pero sinulod mo. Wala, yahay kay siya. Pinasagdan Akong mo? manghod, nagsulod. Kaya ako mo itig pagawas, kung manghod mo itig sulod. Kung kay tungod to sa akong kalagot kay samot na makakita ko anang mga gipagrip. Dito kung balik-balik di ka malagot ana. Kaya pag suma naabot na siyang BH. Pero pagkaugma, Na okay naman. Na okay ra dayon. Okay na. Dili mo gud siya kanang Bwang na okay na lang kay wala mo kay motor sakya sa biwa. wala na rin patay. Patay ug manakayan mahal So kayo. napupugos ka na talaga makikuli. Nakikuli na lang jud ko ni. So yung ginagamit ko na motor ngayon, kang Elva yan. So syempre, napakaraghan na talagang mga taong na-inspired sa inyo, no? Dahil bigla talagang lumubo yung followers, bigla kayong nagkapangalan dito sa social media. Syempre sa Facebook at YouTube, di ba? Ano? TikTok, yes. Ano yung ma-advise niyo sa mga bago pa talagang nagsugod na mga vloggers? kanang di lang gyud mundang ba. Mupadayon lang gyud kay kami di pud migikan good. Nagsugod mi sa gagamay nga kay nga followers, gamay kayo views inana bitaw. Pero gasige lang gyud gyapon mig kanang upload, gasige lang gyapon mig bat og reels. Dugay kay mina-monetize like mga 6 months pa mina-monetize pero wa gyud meaning surrender. Gasige ra gyud gyapon mig kanang post upload og mga videos. Nana lang. Tapos ikaw? Bitaw kuan kanang una pag mag-vlog ka, dapat ampo yung ka sa Ginoo nga Lord. Kaya gama ni mo content. Pangayuan gyud na nimo sa iya kay og dili ka magampo, dili mo pangayuan syempre. Dapat dawat na nimo imong kaugalingon daan ba kay bahala pa og i-bash kag taman. Basta dawat nimo kaugalingon, dili na ka maapektuhan. Wala na din. Dapat imuhang content is ganahan jud ka sa imong content, wala ka na pugos inana. Then dapat dili ka ma-pressure sa kung unsay kuan kay say mong god sa tuwa mga vlogger daghan kay kwarta daw. Daghan kay kwarta dato na. So dili ta magpadalaan na kay mo nay maka kuan sa to makapa-down pud ba sa ano. Dayon mo to padayon lang gyud. Buhata kung unsay makapalipay nimo dili kay para sa daing tawo. Padayon. Okay, kagaya natin, no? Hindi ba natin alam kung hanggang saan tayo dadalhin. No, bigla lang talagang bumuto yung isang video natin. No? Kapag nagva-vlog ka, wag mo talagang lantawin yung mga views mo. Kasi dyan ka madidiscourage na ilang videos na yung nagama mo, ang gamay-gamay pa ng views. Kasi one day, bigla talaga yung bubuto. At kapag yan ang bubuto, dyan na magsa-start ang tanan. Diba? Napakalamis pamati nung matindingan tayo kahit isa lang. Kasi sunod-sunod na. Naiilhan na tayo. Ngayon, diba? Sa una, walang overdose. Walang buwang-buwang. Diba? Galero karon. Yes, so syempre, diba? Graduate na kayo. Tapos yung expectation talaga ng pamilya, ay magkatrabaho na ni. Ako mga anak, makabalos na ni. Kuan mo, gi-pressure mo sa inyong parents nga, manag-eskwela na, o manarbaho na. Wala jud buang. Wala. Pinasagdan lang talaga kayo hanggang ngayon. Di gani gusto si mama nga madtog layo. Bahala daw og kanang inana lang ba. Basta kay namura siya na trauma sa akong ate. Lagi, oo. Kaya akong ate manggod katuyang sakit dito to niya nako sa Manila. Then ning uli na siya dira nagbalatian na tapos na inato. Mura siya na trauma. Mahadlok siya na hindi kanya mababantayan. Munang gusto niya ba nga og manarbaho man galing daw. Dire na daw sa duol bahala daw gamay sweldo. Pero ikaw ano yung plano mo? Gusto gid unta gid na. La, Kanang abroad ba buang kay. gusto mo mag-abroad? Lah, isilablab. Si auntie magani dili mo sugot sa Manila, mo abroad na hinuon ka dito.
Ang ako alam man gud. Oh, iyang gusto. Ayaw lagi apil. Tis daw istorya nga. Istorya na to. Walay pinisikalay. Baka tabi. Di ba? Ang pangutana ko man kung ano yung gusto niya. Gusto mo magka-abroad? Unta. Ikaw, na-pressure ka sa imong parents nga pas trabaho una? Or wala? Kay maski kay karon tunga man mi sa kung manghod sa gastoon sa kung manghod. Wala man po ko niya ko ana nga. Nak inagkuan panalbaho na jud ana. Wala man. Balos na sa akong kahaguan, ana. Di mo siya ganahan ang balos-balos good. Like humana ko sa imong sa akong obligasyon diyan nimo. Paningkamot dira sa imong kaugalingon. Bahala na ka. Oh, inana. Pero naragyapoy ko ano niya kanang support ng gihapon siya. Pero ikaw, ano yung gusto mong mahitabo sa kinabuhi mo ngayon? Kuan Gusto mo na magtrabaho? gusto po ko mo abroad, maka-experience ko og lahi-lahi nga trabaho ba. Eh, musunod jud ka niya. Sunsun kayo. Ikaw lang giuna nakatubag. May kaya ako tining una ni volunteer ko da. Kung ikaw yung una na pangutana ko, siya another may na naman yun na sumuon siya. So kung gusto mong umabroad, saan ka gustong umadto? Japan. Oo. So mga Asian country lang. Ikaw? Dubai jo. Ala. Patay. Gusto rin na siya mga Arabian. With Ay, Arabian. Arabian din Oh, Dubai. mga Gusto jud ko mo abroad kay para maka-experience po ko ba unsay kanang feeling nga manarbaho gyud nga kanang naajoy amo kay kuan mo gukubang kanang dili kanang usahay ba kanang mapulan ko palitan inani pulanon ka. mapulan ko inani nga trabaho gusto ko maka-experience sa puglaing trabaho Di bati na iamo. mo gani Mas nindot naman ni atong life. Di mo maningkamot na lang tanga mo. Anak ta diri. pero nga na makaw gusto na ako Oh, lagi. So gusto mo magkaamo. kanang kuan na pud pero dili pud kaayo kanang Ginahan lang ka mo try. gusto Unsay ko mo feeling try nga. gusto ko Sa for Elva, kay Elva muna tayo na. If you can say something about sa batang Elva compare sa current nga Elva karon, ano yung masusulti mo? Congrats kay kanang mga naanam na gyud nato og kabot ang atong mga gipangandera sa una ba din. Kanang naanam na po nato og experience ato ang ginapangandera sa una nga ma-experience. Congrats sad kay kuan kanang medyo di na gyud ta same sa una nga maglisod og ayo. Bahalag karon panalagsa na lang ta mawad-an pero di gyud sa kanunay bitaw. Nana. Yes, congratulations. How about Rose Lien? ay napaday ko di Yes. kuan ako masulti sa batang Rose Lien kay batang Quiapo. Bitaw kanang proud kay ko nimo. Kay grabe despite sa tanan nimong naagian nga siguro og lahi ang nakaagi ato siguro dili pa ko maabot og ginani nga kuan. Dayon salamat kaayo kay naka-experience ka ato kay kung unsa ka karon ay mo nang mas strong ka karon kay naka-experience ka ato. Sorry kaayo kay naay mga butang nga gibuhat nimo Rose Lien nga nakapasira sa imuhang record something inana bitaw. Pero thank you kaayo kay ning fight ka bisan pa og kanang daghan kay problema, family, pero nagpadayon gihapon ka ug karon tanan nimo mga gipang-ampo sa una imong gipangandoy gram na hinay-hinay jud nimo kuha nakabot na experience na nimo dayon salamat kaayo kay niagi ko ato mura to thank you for watching. Kaya ka nindot, no? Nindot kayo kay nangayo kag sorry nga, di ba? Nangayo kag sorry si mong kaugalingon nga nakahimo ka og sayo. Pero nakatabang mo sadto nga manindot ka karon. Otoy mas nakapastrong nako bisan tuod og karon og mahuna-hunaan ako siya kakuan niya po ko. Grabe. Pero feel nimo sa imong nakabuot karon, kato si bata nga Rose Lien nalipay. Oh, lipay kayo. Lipay kayo as in. Ikaw Elva, sa bata nga Rose Lien, feel nimo kung unsa ka karon nalipay ka to ang 5 years old nga Rose Lien, nga Elva Nga sa una. Elva. Yes, oy, kaayo. Nalimot sad ko. Unsa man? Puday ko na-experience sa una nga kanang murag bati kaya ako ang dungog ba. Pero di fight ko na nawala ra murag na anam na nako tog kalimot bitaw na. So nangayo kag sorry sa bata nga Elva. Yes. Nga
napakaulawan nimo siya. Ana. Alright. So, still, congratulations kay ang mga batang Elva at batang Rose Lien ngayon. Dumagko na napakanindot na ng mga sitwasyon. Yes, sa mga gusto talagang malingaw at ma-overdose, mag-follow na kayo sa Rose Lien Vlog and Rose L Vlog. Rose L Vlog and syempre, Loli! Yes guys, support kay Loling guys. Loling, shoutout sa mga Loling. Thank you kayo sa imong pag-invite sa amuha here, there, and my dear. Thank you so much sa experience. So, thank you so much mga Bwang. Thank you so much Overdose. Sa lahat talaga ng mga sumusuporta at lumalantaw sa aming Bwang Talk Show. Maraming salamat po. God bless us. Thank you. Thank you, Lord.